Ing inin ni. Sayo kay may nakamatangan ni. Magbugmata na mo kay mga una dahil may kailangan may giluto ngan he. Ni Mama Petra o. Nagukad-hukad o kanon. Mura nag-ulod og lawas. Ing inin ni. Nasa naman ka mga mura naman kag-ulod og lawas. Ing inin ni. Muna si Mama Pe. Gani, most requested ra ba ni sa mga OFW sa Kuwait. O sa kuan katong Dubai. Mana sila mangmata daw sila. Asa naman ang video ninyo ni Mama P? Kay mutanaw mi. Mao ni siya nagluto siya. Nag-shop mi. Kay ganinang buntag. Sayo mi ng mata. Kanang ngit-ngit-ngit-ngit pa. Mao'y pagkamang na mo sa mga gulay sa musiling. Asa may giluto ni mo mga daghan man kayo? Asa man eh? Murag mao man ni katong kuan kamunggay sa silingan nga imo ang gikat-kat gabi. Ing ini ni mo ni sa tikat-kat sa mga kamunggay kanimo. Tanawan siga ng mata sa bang bulad. Kaning bulad mag 1 month ani. Aro. Unom ni kabuok karon tulo na lang kabuk ang bulad kay kuan man mao man nga mo ang gi tilapan ra man namo din na makaunon. Ing ini na po dyan may soap o dara o. Soap. Mo nang nahibilin nga harina nga mo na lang pong gihimong soap ra o. Mo ni ug kani adobo ug kani ang among kuan bagong giluto nga kanang biplop. Mga na may karon taod-taod. Ito yung lamian ni ini. Ginoo ko. Among bulad o sus Mariosep di siga mong mata ning bulad na mo. Wow, naaksyon kabalaka mong bulad mga igala. Ara o. Lingkod dami diri ah. Kumusta man ang pagluto ni mo Mama Pe? Kumusta man ang madagan bag nangutana sa imuha diri ah? Okay ra kaayo oh. Di ba? Mura si Doraratag na. Inginin social kay kuan okay kanang naapay kanang kuan knife ang yang beef. May knife mo sa manakik kay knife man mo ang kuan. Para ano? Ngano nay nangutan nga dudong slim kay ka ma. Ano unsa di sekreto nimo ngano dong sabi na ano ba ang sekreto ng mama mo? Bakit napaka-slim niya? Kuan may kanang gasumba-sumba ra. Sabi niya magsumba-sumba, magsumbagay. Tanawa. Maniwang jud ka kay konsumisyon god. Napay igsuon niya diri ang kuan gahi tignaw. Ing ini ni mga on sa mididi oy kay kuan ing ini ni kung namo request pwede mo mag PM na pwede niyong i-post nga na sa mo ang kuan page aron makita na mo unsa may ipa-challenge ninyo sa kay Mama Pe. Kasi gusto niya paluto na gano siya giluto ngani. Maglutog malunggay. Maglutog kamunggay. Pati yung siksihan ni Mama Ginoo ko. Wa pa ni naninood. Maninood ni. Maninood ni. Murag tingkarol og lawas.